Yung mga buwak siyo ng mga mama. Sige na, doon na, doon na. Sige na, kiss mo ya, pag thank you mo. Sige na. Doon na yung mama. Doon na yung mama. Sige na, doon na. Uy, sige na daw, sabungin nyo daw. Wow! Congratulations! Nani kwarta dong no? Nyara, nyara. Ibalik ka to doon. Ibalik. Iuli ninyo mga mama, yung anak. Iuli ka to doon. Oh, tanah. Mga babies, babalik ako magbalik sa iyong mga lingkuranan. Hindi na, babalik naman din sa lingkuranan. Alright, to our closing remark. Hapon na itong tanan sa akong mga kauban Kapitan Wilby, may nila tanan akong mga kauban may hapon o sa mga ginikanan sa tanan sa mga bata labi na gyud sa atong maestra ngay kapila na lang gyud hinirasyon kaya akong mga anak high school naman human naman gani pero makahuna-huna jud ta sa ilang pagkagagmay. Daghang kay salamat sa mga ginikanan nga ni Antos sa pila ka buwan aron makahuman sa daycare ang ilang bata adto na sa mag-antos sa kinder maghinaot ko dili mo po lang kaya atong butang ay kabilin sa itong mga anak ang pag-eskwela ra gyud nga di nato madalhantod sa atong asa taon butang ni kalibutan ug ako rin hangyo sa ang mga ginikanan no naadto ang pagdisiplina ang pagmahal kanang disiplina nga dagit pagmahal kay kung disiplina gani nga tinuod ko kasuko ni kapot sa tong anak ko 16 mugnaw jud og himong pamilya nga dili gyud unta angayan mura ko hangyon kamo no nga isip ginikanan ang disiplina dili gyud na kalimutan og ang pagmahal pagsuporta ug paghigugmaay sa ato ang pamilya usa gyud na nga makaligon sa ato ang paghimo og kagalingon kay ako lang kung sa naman di ka publidihin barangay ka huwag ko magtuon karon bisan wala ni nagdiyan na mo kay ibaw jud mo wala jud mga diyan na mo sa amo paghimo pamilya no dili mo ginamo perfect ang amo ang pag matuto sa mga anak dili man perfect kay naman jud manguyab pero ang sa gyud akong balawod wa joy uyab sa among kagalingon hantod sa dili pa sila sakto og paginaron wa sila makapot nga panginabuhian mao jud na sa akong baluganan ug hinauton ako sa tanang mga ginikanan makalampos lang puno sa pagpa-eskwela kay ato ang bukid wala dagol na wa tayo puno wa tayo mahimong mais mao jud ni ako ipaabot ninyo no ug daghang salamat sa atong tanan. Aga, salamat.